Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanino. Padayon natong iampo nining misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kaayuhan sa mga masakiton ug ang ato usab nga mga benefactors and donors nga hatagan unta kanunay sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon sa ang gipadayag. Nasulat ni ining basahona ang mga butang nga gipadayag sa Dios kang Hesukristo aron iyang ipakita sa mga sulugoon sa Dios ang mahitabo sa dili madugay. O gipadayag kini ni Kristo pinagi sa iyang anghel ngadto sa iyang sulugoon nga si Juan. Gisugilo ni Juan ang tanan nga iyang nakita ug kini ang iyang asoy mahitungod sa mensahe sa Dios ug sa kamutuoran nga gipadayag ni Hesukristo. Bulahan ang mubasa ni ining basahona ug ang mamati ni ining maong mga panagna ug magtuman sa naisulat ni ini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Gikan ni Juan alang sa 7 kasimbahan sa lalawigan sa Asya. Mainyo unta ang grasya ug kalinaw sa Dios, ang Dios karon kaniadto ug ang muanhin, ang grasya ug kalinaw nga gikan sa 7 ka espiritu nga anaa sa atubangan sa iyang trono. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Efeso. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga nagkupot sa 7 ka bituon sa iyang tuong kamot ug naglakaw taliwala sa 7 ka kandelero nga bulawan. Nasayran ko ang imong nabuhat, ang imong paghago ug ang imong pailog. Nasayran ko sab nga dili ka gusto sa daotang mga tao ug giusisa mo kadtong nagpakaapostol ug nakakaplagan mo nga sila mga bakakon. Nagpailob ka o giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako ug wala ka moangka. Apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala ka na mahigugma kanako sama kaniadto. Hinumdumi nga nakasala kag dako. Paghinulsol ug buhata ang gibuhat mo sa sinugdan. Kung dili ka maghinulsol, muanha ko kanimo ug kuhaon ko ang imong kandelero nahimutangan niini. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Dios. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Bulahan ng tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong sa tampi sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ating bunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, Ginoo. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jerico, may usa ka buta nga naglingkod ug nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa ba kini? Si Jesus nga taga Nazaret milabay, miingon sila kaniya. Unya misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintaon ako. Tungod niini, gikasab-an siya sa mga tao nga naguna,
o gipahilom siya. Apan mikusog hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy iintaon ako. Busa mihunong si Jesus og misugo nga ang buta dadon ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ako nga makakita. O giingnan siya ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Og diha-diha nakakita siya og misunod kang Jesus og nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tao, midayeg silang tanan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa may inyong gusto, makakita mo o mabuta? Maayo. Way gustong mabuta, muna mangayo gitag healing. Wa say gustong masakit, gusto gitag healing. Kanang healthy ta kanunay. Si Jesus migamit nining okasyon sa usa ka buta aron pagtudlo nato unsa gid ay ang tinuod nga healing. Duna dinhi siya'y 12 duha ka requirements. Una, motuo gid ta. Motuo ta ni Jesus. Motuo ta sa Ginoo. Nya ikaduha, atong ipaglalaban, mo fight ta para ni anang maong pagtuo. Di ta magpahuyang-huyang ba? Muna nituo siya nga si Jesus Ginoo, anak ni David, kay gitag-an man sa mga propeta nga mukunsad ang Ginoo sa kaliwat ni David. Tuo siya nga Ginoo si Jesus, gibadlong siya, gikasab-an, misamot hinuon siya singgit. So muna ang unang requirements. Kamo, nituo mo sa Ginoo. Nya inyong gipaglalaban. Panalitan ron, nituo ka nga ikaw giordinahan or gibindisyonan sa Ginoo sa sakramentos kaminyoon, asawa ka. Tuo ka na nga ikaw nahimo na rong asawa. Nya kung mangabit ang imong bana, imong ipaglalaban o imong buwagan? Sige, tubag. Kuha na mo. Well, di na mo dapat. Buwagan. Wa na ka mo tuo, nga asawa pa ka. Di ba? Wa ni mo bagi paglalaban ba? Mausa na ang bana. Manalitan, bana ka. Gikasal ka. Nituo ka nga gihiusa na jud ka ni Kristo. Nya ningon as Kristo, ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Tuo ka na, isip bana. Nyaron ko nang imong asawa nangabit. Uso na raban akaron. Saman. Buwagan o ipaglalaban. Lahi ra ba tanong kaya nga to sa iyon mo fight ko makig-away. Anya, naaday sogo ang Ginoo, ang imong gituhuan nga Ginoo, naaday sogo nga pakig-away. Dili, ingon siya, higugmaa ang imong kaaway. So ang ato dayong paglalaban, ipaglalaban, ang gituhuan nato nga pulong. Mo na ang buta, wa gid siya masuko atong nangasaba niya. Ang iya ra gyud sentro ra gyud siya sa Ginoo. Mo na sakto. So ang healing nag-una gyud pagtuo. Mo na ningon si Kristo, ang imong pagtuo mo'y nakaayo nimo. Nya buta man to, nakakita. Daghan kay tagdili makita mga igsoon kung ang atong gamiton kinirag yung rason. Sa unang pagbasa, gidayeg baya ni gidayeg sa Ginoo, no? Gipadayag ni San Juan. Gidayeg sa Ginoo
ang simbahan sa Efeso tungod kay kuan kuno kay sila kanang nasayran ko nga imong nabuhat, imong paghago, ang imong pailob. Nasayran ko usab nga dili ka gusto sa daotang mga tao o giusisa mo kadtong nagpakaapostol og nakaplagan mo nga sila mga bakakon. Nagpailog ka o giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako ug wala ka muangka. Nindot kay paminaw no? Ingon ani ba ang inyong pagtuo sa Ginoo? Pero apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala ka na mahigugma kanako sama kaniadto. Ang sa'yo pasabot ani. Ako wa sabit ako kasabot. Naamang ko'y usahay nga sa atong pagtuos Ginoo nya daghan na kay tag nakatunan kahibaw na tas kamatuuran kay Ginoo. Ang resulta gusto nato nga i-impose ang atong nahibaw-an. Nya kung naay tawo nga dili mo dawat masuko ta. Labi na gyud og mo kuan nato mo kontra nato masuko ta. Nya kanang tawo nga atong gikasuk-an hinimo sad na sa Ginoo, larawan og kasamahan sad na sa Ginoo. Dapat matud pas Ginoo maghigugmaay gid ta sama sa iyang paghigugma nato. Nya kay sila inikakita nila nga dili sakto ilamang saning ano ni dili ka gusto sa dautan nga tao o giusisa mo kadtong nagpakaapostol o nakaplagan mo nga sila mga bakakon. Ikakita nila sa mga bakakon ilamang itsapoyra. Dili naman nila dawaton sa templo, dili na nila pasudlon sa ilang mga sinaguga, ilan ang butangag brand ba nga pagano, hugaw, makasasala. Kami ragi diri kay sakto ning amo. Di ba na may daghang mga tao ing ana nga sila ra jud kunoy maluwas, kitang mga Katoliko duha-duhaan pa. O tinuod bansad. Pero ayaw isalikway. Kay kanang imong gisalikway, gihigugma sad nas Ginoo. Mo na, mo resulta gyud sa panag-away. Ang nindot gyud, mapuy-an sad nato ang tinuod nga gugma. Nya unsa may tinuod nga gugma gipangita sa Ginoo? Higugmaa ang imong kaaway. Mo ginay pinakanindot nga gugma. Okay, lingian na imong tupad. Ina mahigugma ka kaaway. Yang ano wa man ka mahigugma sa imong kaaway, kana mga libakira kayo, kana magsigi og daot nimo, nabuta na ka. Kay wa naman ka motuo nga kana ding imong kaaway, representative gyapon nas Ginoo, wa na ka makakita sa Ginoo ni anang imong kaaway. Ang nindot nga makakita kas Ginoo sa imong kaaway. Ay nindot. Si Maria, mahal nga birhen ba? Maria, gibunog man tog maayong iyang anak, si Jesus, niya gilansang sa cross. Wa gyud masuko si Maria sa nag-among-among siyang anak ug nagpatay. Ngano man, nakita gyud ni Maria nga kini sila mga anak ni sa amahan. Unya igsuon nis akong mga anak. Una, nagpailob gyud si Maria. Nya ngano man sad niya babagi si Jesus nga mamatay. Nakakita man sa Maria nga mao ni ang kabubuton sa akong amahan. Wa siya mabuta ba? Mao ni ang kabubuton sa nagpadala aning akong anak. Nakita na niya. Sus, og makakita lang mo nga kabubuton din as Ginoo nga muuban gid ang inyong buhok, di gyud mo magpatina. Kung nakakita lang mo ba nga kana ding inyong kilay nga nipis tangtangono na gininas Ginoo, gianam-anam na day kuha sa Ginoo, di jud ka mamadlis.
Di jud ka ma-insecure sa imong naong kung nakakita ka nga ang Ginoo di ay mo nagbuot anang imong naong. There is no insecurities. No? Kakita lang unta mo nga kini di ay atong baligya nga slat makapalangit di ay ni di jud ka maglangan mo palit gidayon ka. Oh, tinud aday gina kun makakita ka, pero kung ang imong nakita nga ang imong security naagyod sa pagtigom og kwarta, naagyod sa pagpanindot sa imong balay, naas pagpanindot sa imong mga gadgets, mo na imong nakita nga kunuhay anak ka malipay, ana maproblema gyud ka ana. Mo na si Jesus ningon si Jesus, ang imong pagtuo maoy nakaayo nimo. Sa atong tubag sa Salmo nagkanayon ta, sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Sila nga nakadaog. Unsa man ning nakadaog? Pares buta. Wa siya ma-discourage, wa siya mabuta sa pagtan-aw nga si Jesus gining akong gihangyuan. Kamo lang dinhi inigsimba dayon lag katog inigwalis pare ana ba di na maminaw na tumba nganoan wa naman kakakita nga naay Ginoo magduka gyud ka nga na inigrosaryo nimo duha pa lang ka misteri inat ng baba tuog dayon ana ngano man na wa man kakakita nga naay Ginoo. Tan-awag makakita kag naay Ginoo sama nang nagmilagro kunuhay. Diha sa langit kita kag imit sa biri bulob sigang matab, kita kag dancing san kuno. Ana, Allah di na gyud mga tog overnight adto ra mag-atang og kanus amo sidla kang adlaw. Nya magkinahanglan day tagingon ana, dili. Matud pa ni Kristo, akong mga pulong maoy puyi og makakita ka sa tinud-anay. Pero nang ningon si Kristo, ang mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako. Kana nga pagkasulti. Nya naa kay stage 4 cancer. Be. Unsa may imong struggle nga mabuhi pa ka o mamatay ka uban ni Kristo? Sige. Nya imong edad 60 na. Nya stage 4 cancer ka. Unsa may imong gusto? Nga maayo pa ka o mamatay ka uban ni Kristo? Kung tinuod kang nituo, maningkamot kang mamatay ka uban ni Kristo. Kristo gani 33 pay edad, patay na, ikaw 60 na, ginansya na ka. Ang ngayon na kang patyon. Nya magsige pa juga ingos kino, ayuha taong ko Lord, ayuha taong ko, ayuha in taong ko. Gagmay pa akong mga anak. Si Kristo kun boto na hunaon ang simbahan nga iyang gitukod, mga 3 years pa lang niya nga gikuyugan. Unya teaching pagyud to sugod pagyud sa teaching 3 years pa lang, very young. Moingon si Kristo ay sa kupatya amahan kay tulo pa lang katuig ang akong anak, unsaon pagkabuhi ani? Unsaon paglambo nining maong simbahan nga tulo pa lang katuig buangon pagyud ang kadaghanan akong gipili, ang 12 ka apostoles, ang usa nagbudhi nako, ang 11 nanagan, ang usa pagyud namakak pagyud katulo nako, kato pagyud akong gisaligan nga ginganlag Simon nga nahimong Pedro, gipamakak kog katulo, wa pa gani katugtugaok ang manok, namakak na. Unya mao di ang simbahan nga akong tukuron nga mubuntog sa kalibutan. Iyang pakaayo ay sa kog patya. Oy, waoy, kabubutos amahan, kamatay diha, patay dayo. Nihangyo biya gito si Jesus nga kun mahimo ayaw ni itugot kay bata pa in taon kaayo, mga mabudhion pagyud kaayo, kuwang pa ba sa seminar, kuwang pa sa roots, murabag grade 3 pa nya imo dayong himuong teacher, patikon dayon nimo sa let. Himo day na. Dili no. Pero si Jesus nituman, si Maria mituman. Ang sa resulta, milambo ang simbahan.
Milambo og milambo niabot dinhi San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ana mo nang moingon sa ko, Ginoo in taon, may enta inig birthday nako, mahurot nagkahalin ang slot. Yang Ginoo ayaw diha pagsige hunahuna ana. Ang hunahuna ay hinoon nga di ka moundang og pamaligya og slot mao na. Ana nakunyag mamatay ko ika wa pa ighuman sa kong birthday, di pa ni matukod ang kumbinto. Sa mag-uol magkang naman sila Brad Loloy, sila Ternara, mamaligya mangyapon na. War ba ko'y salig ang mga naong nga Lord? Sa ay dili ikay mo salig, ari ka salig nako, kay ako'y mo pili og puli nimo. Ikaw diha padayog baligya ang imong slot samtang makatingog pa ka. Og di nakakatingog, ako'y magbuot kinsay akong padayonon ana. Amo na ma-relax dayon ko. Tog dayon naraman dayon na. Tog dayon na kamata pa ba ni ugma? Oy, karong buntag ni mata man siya. Sige, baligya na sa slot. Amo na, baligya na sa. Ay nakamata pa man. Ugma wa naman ni siguro. Kamata pa ba ni? Karon mo lakaw-lakaw ra ba karon sa kay sakyanan? O man ni siguro mabangga ni. Oh, di at least nakabaligya ko karon. Kamo na lay padayon sunod kay pilion ra man sad mos Ginoo, no? Kamo sang nakadungog, pamalit sa dayon mo. Di san mo kapalit nya mamatay mo, basin ang inyong anak nakatong nakadawat sa mga limos ba. Masig bahinan dinhi nga mo palit sa kugamay kay saad ra ba ginis mamang mo palit nya matay mahinoon. So, kaning limos ako ning ihurot og palit. Di magsige tag pangandoy, mainta og napay daghang mamatay. Kay dako-dako da kay ang tanan yung limos mo palit. Simbako sa no pero ang sao kabubuton ginas Ginoo. Sige, nindog na ta. Mga igsoon, musalig kita sa panabang sa Dios, sayod kita nga siya tinuod nga maluluyon o gamhanan kaayo. Busa mo ingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Alang sa simbahan nga makaangkon og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa mga sakramento sa bag-o og tunhay nga kasabutan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nagudlay sa kalinaw ug kauswagan sa atong nasod, nga makaangkon na sa katumanan sa ilang paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa inahisalaag ug nagsubay sa dili hustong dalan, nga magiyahan na sa Espiritu Santo ngadto sa hustong dalan sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga hinikawan sa hostisya, nga mulaom sa tinuod nga hostisya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga mipahulay na sa kalinaw nga maabot na nila ang balaan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Dawata Ginoo kining tanan namong mga pag-ampo nga mapaubsano namong gituboy nganha kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasing
pagsayutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing ka asing. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari,
mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita, pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Ang kahayag naway pagkapalong danag unta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang healing power of God. Mahitabo ra ni kon motuo kita sa iyang mga pulong ug ato gyung ipaglalaban or ato gyung dipinsahan hangtod sa kamatayon. Salamat sa mituo sa pulong sa Ginoo nga papaliton og slots. Ang atong total nga halin as of yesterday sa atong mga slots niabot na sa dopes nga slots niabot na og 10,596 slots. Atong pakpakan ang namalit niini.
na apay 44,404 ka slots nga available. So daghan patag palitonon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Salutares Lucia, qui celi mandes ustium, vila primo ustium.